Human ikayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing nagahulat kanimo. Human ikaw ug lamdag iking kadulom, ang mga kanasuran nagmasulubon, ang pagdumot ug ang pagkamapahitason nagdala ka namo sa dakong kapildian. Human ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadautan. Sa ngalan samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manasab kanimo. Aron ta maandam sa pagsalutong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala, mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Isugit ko ang akong kasalanan sa walay paglimod. Isugilon ko sayot ka man nga kining halaut misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o Ginoo, wag tanga ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong gipaabot, ipakanaog mo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan pasiluon sa atong mga sala, tanong kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, kinasudong mo ang kahimtang sa tao nga namatay tungod sa sala. Nagbuot ka nga maluwas siya, pinaagi sa pag-anhi sa imong bugtong anak. Itugot nga muyo kami, nga kadtong nagaila nga papabsanon sa pagkatao sa manunobos, mahimo untang tako sa pag-ambit sa iyang Diyos nung kinabuhi. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Jesucristo imong anak, nga buyugari man kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ug sa nalutas na niya ang bata, gidala niya sa templo sa Ginoo didto sa Silo. Nagdala usab siyag turong baka nga nagpanuigog 3 ka tuig, usa ka bakid nga trigo ug usa ka puntil nga panit nga gisudlan niyag bino. Unya giihaw nila ang turo ug ilang gidala ang bata ngadto kang Eli. Unya mingon si Ana kang Eli, "Kun nahinumdum ka pa, ako kadtong babay nga mibarog dinhi sa imong atubangan ug nagampo sa Ginoo. Kining bataa ang akong gipangayo sa Ginoo, ug gidungog niya ang akong pag-ampo. Busa, gitugyan ko siya sa Ginoo, aron mag-alagad siya kaniya sa tibuok niyang kinabuhi. O gisimba nila didto
ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway, nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos og kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nagamingaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang Ginoo nagapahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Iyang gibangon ang hangol gikan sa abog, iyang giisa ang kabos, aron pagpalingkod kanila uban sa mga hamili, og paghimo og mahimayaong trono sa ilang kabilin. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Alleluia, alleluia, wikain mo, oo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo, Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himiyaon ikaw o Ginoo. Unya mingon si Maria. Nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong maluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako ngayang ubos nga sulugoon. Og sukad karon ang tanang tao motawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamahanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya gikan sa kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag niya ang mga tao nga mapaytason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamahanan gikan sa ilang mga trono
o gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, o iyang ipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan, mitabang siya kang Israel, ngayang sulugoon, ug hinumdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel ug niya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Human si Maria miduaw kang Isabel dito sa bukid Saudia. Human silang pangumustahay sa usa-usa, sila napuno sa Espiritu Santo, o si Maria mibungat ni mga pulong nga tudungog karon sa Ebanghelyo. Itawag kani siya og Magnificat, Canticle of Mary, awit ni Maria. Iyang pagtuaw tungod sa kalipay nga iyang nadawat o iyang gibati ang gahom sa Dios kadiya nagdihok uban kaniya. Iyang gibungat kini mga pulong dili lang simple nga usa ka awit sa pagdaig, usa kini kapag panagna unsay mahitabo sa bata, unsay kaugmaon sa bata. Ngayang isabak nga mao si Jesus. Unsay papel sa mga bata iyaon niyang pagapuy-an dinhi sa kalibutan. Dalay ko ng Diyos nga tungod niini sa iyang gibuhat pagsanong sa plano sa Dios na imong tinuod ang tanan. O diya siyang pagsanong, kitang mga tao karon nabulahan. Kaya ito mang nadawat ang maggrasya nga dala sa Dios, dala sa manunobos, dala sa atong maluluwas. Ang ito magpasalamat sa Dios sa mga si Maria. Sorry kayo. Sa mga si Maria nagpasalamat sa Dios sa grasya na dawat niya, kita usab ang magpasalamat sa grasya nga ito nadawat gikan sa Dios pinaagi kang Maria. Ang grasya sa pag-abot siyang anak ka si Jesus nga tungod kaniya atong naangkon ang kaluwasan o atong naambitan ang mga kaluwasan gikan sa atong Ginoong Hesukristo. O kining maong grasya nagpadayon gyapon hangtod karon. Human natin niya luwasa niadto dito siya napakamatay sa cross. Apa namang papangluwas wala matapos di sa kamatayon, nagpadayon di sa pagkabanhaw ug hangtod karon ato na daw tawong grasya pinagi sa pagdawat ato sa mga sakramento nga gitukod ni Kristo. Angay pasalamatan ninda kong grasya ngayang giandam alang sa matag usa kanato ug ginautuntang akini usab atong sination, atong bation aw sa ngadto-ngadto kita makangkon sa grasya ang katunhayan ang mapupuyo uban kaniya sa gingharian sa langit. Palihog manindog. Napasidunggan si Isabel pinaagi sa pagduaw sa inahan sa iyang Ginoo. Apan buot lamang ni Maria nga mapaambit ang iyang kalipay, lalo nato ang ato mga pag-ampo ngadto sa amahan nga nahimuot dining piniling mga babae. Magampo kita sa pag-ingon. Ginoo, patalinghogi ang among pag-ampo. Ginoo, patalinghogi ang among pagampo. Nga puno sa kasibot, ang simbahan musangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, ngadto sa tanang katawhan, ilabi na kanila nga atua sa halayong mga dapit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang among pagampo. Nga ang mga pangulo sa gobyerno mupakitag espesyal nga pagdagad alang sa mga kabus
ug sa mga wala nahasulod sa ilang mga programa ug pagserbisyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi ang among pagampo. pagampo. Nga ang mga pamilya ug ang mga katilingban mapasalamaton tungod sa mga panalangin nga ilang nadawat. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi ang among pagampo. Nga sama kang Maria, kita isip katilingban o binugtong man, maninguha nga mukabot ngadto sa atong mga silingan, nga labing nanginahanglan sa atong mahatag nga tabang, material man o espirituhanon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi ang among pagampo. Nga ang atong mga hinigugma nga mihalin na makasinati sa malipayong presensya sa Dios didto sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghogi ang among pagampo. O Dios sa mga amahan, gipadayag mo nimo ang imong presensya dinhi kanamo diya sa kamang gihatagon sa among mga kaigsuonan. Padayon unta kaming magsangyaw sa imong gugma pinaagi sa among maalagarong pagkinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mugna sa Dios, ako karon nagpakatakos sa pakigatubang dalang akong kahuyang ug ang pagpaubos. Bunga sa yuta o ginama sa kamot sa tao hala sa ulipon pinagi niya ang Ginoong pagadayon. Mga ison magampo kita aron kining atong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Duwatan tas Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot alang sa dayo gamay sa ngalan alang usab sa atong kabuslanan o sa tibok iyang santos nga simbahan. Ginoo masaligon sa imong gugma, aniya kami sa imong altar, nagdala ni ining mga gasa, human kami kahugasi pinagi sa imong grasya, magsantos unta kanamo kining misa nga among gisaulog, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Ang ibayang oras Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang magmatarong. Santos kamahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga bubunyag o gipaila siya diha sa pagabutan niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog siyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kami makaplagan nga nagtukaw di sa pagampo. Tugob ang mga kasing-kasing sa kahinangop o pagdaig. Og busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami si mga himaya, doyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta
sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigunang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santo gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos na ning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya matinun-an ug mingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, may pasalamat kani pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug mingon, dawata kini og Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagto. Maluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka na mo. Pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahigo sa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinomdumi usab amo maisuon nga nangamatay kadto among giampo karon. Malaomon nga banhaw sila ug tanan nangamatay sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami ang ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose among iyang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon, amoy kami mayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kaniya makagahom nga man, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, Amen, Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong magitudlo ka nato ni Jesucristo atong manunobos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot,
dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming lawason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan si mong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay mo man gingarian ang gahom hanggang himaya hantud sa kanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa iyong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyong gahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo, Manasab kanimo. at ipakitang timaan sa atong palagining sunay. Pagdahin. Poderoso sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, ngatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita karon nga gidapit alang sayang bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Magampo kita. O Ginoo, maligon ta kanamo ang among pagkalawat aron idubanan sa mga mayong buhat. Mahimo kaming takos pagsugat sa taliabot nga mananobos o pagdawat sa mga ganti sa pagkabulahan. Kinamong ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Munalangin kanyo ang Dios na makagawom sa tanan, Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, atong danon kalinaw ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.